done, Doc? Yeah. So, sumasimigson ko, kining, by the way, para doon na dyan concise nga knowledge ba. Early 70s, nigawas na ning sakita. And primarily, dito gis Amerika. Okay? Especially in the East Coast, ngayon sa East Coast, na nasa New York, napod sa West Coast, na nasa California, practically, dito na ni sentro sa San Francisco o Los Angeles. Now, in the early 70s, kalit lang nigawas ning sakita, nga daghang kinang matay by the hundreds and by the thousands. Ang nakita sa mga researchers nga unsa man ning sakita nga is just confined to a particular group of people nga gitawag nato magigilawa sa isig nila ka the same nga sex, no, lalaki sa lalaki. So the first name, ang pangalan aning sakita gyud, was it was formerly known as the gay bowel syndrome or gay related disease or gay cancer. Ngano gay bowel syndrome, Doc? Bowel. Kay, yeah, bowel sir, kay primarily nakita nila nga ang usas sa kamatyan nila sa mga pasyente is profuse nga loose bowel movement. Grabe, mamatay sila, dublihon ba, triplihon pa ang IV lines, di na ginmada. So muna yung sila nakita nga, what is wrong with this? Nga, wa pa man sila nakita sa x-ray kanya to, nga doon na rin problema, kanang gitawag na itong pneumocystis, carinae pneumonia, that was not, wa pa na maklaro kanya to, nga usas sa source sa infection. So, it was focused more on the diarrhea. Nga nung libang-libang, saan na itong hata o glabilines, di magin mga maagapan, mga matay ang pasinti. So, muna nga, they named that into different, nga, it was really nasintro sa word nga gay. Now, later part, pagka 1979 towards 80, ang International Committee on Taxonomy on Viruses, mauna siya ang International Committee mohatag o particular ngangaan sa mga bagong viruses nga mo-emerge sa tibuok kalibutan, ni come up sila og another term nga gitawag na nilang EIDS. So, ato na tong kalimtan, ang gitawag nga gay-related disease, gay bowel disease, gay cancer, etc. Diri na ta nigawas dayon sa EIDS, which was officially named in 1981. So from 81 to the present, 36 years na, mag 37 na ugma katuig, ang official nga pangalan ani disease entity gitawag natong EIDS. Unsa man ang EIDS? Okay. So nganong gitawag man ni EIDS? Dili ni meaning nga ang imong dagway sumol, ha? Lahi po ng EIDS nga imong dagway sumol. EIDS, A means acquired. Meaning makuha ni munis uban. Sige. Dili na mo sud kalit nimo sa imong lawas, mo up mo kit-kit mo sud sa imong pagkatawa sa imong lawas nga wa kay gihimo acquired. So timani ha, kanang word nga acquire, for example, miingon kong I want to acquire a hamburger, dili man na mulupad ang hamburger, no, na jud kay buhaton, you have to do something to acquire it. Matugag kantin, matugag fast food to acquire it. Gusto ko doon ako nindot nga bullpen, nindot nga cellphone, matugag sales shop. So, to acquire the thing. So, meaning, when you use the word acquire, naadyo'y buhaton ang usaka tao nga ma-introduce ang usaka kagaw nga to sa iyong lawas. Okay? Nga, letter I. Ang atong lawas, doon natin dipinsa, muna gitawag og immune system. Now, ang nindot kay atong lawas, no, kay doon na kita'y three line of defense. Number one, ana ang atong panit. Bisag maligo pag ako sa kabalde nga doon na HIV or doon na hepatitis B, di yung ka matakdan as long as ang atong panit, why mga scratches diha, why mga open wounds diha, kay grabe ka keratinitize ang atong panit, di na madutlan. No, sa mga ordinaryo lang ang sakit, sumunay immune, first line defense na siya, niya, second line defense na yun, no, na atong mga secretions, atong baba, sa atong mga laway, ang atong gastric juices, ang atong luha, no, nindot, gikayong atong nasa atong ilong, mga sipon, na anisya'y defense mechanism. Ang di madaan ng one and two, arenas ikatulo. No, naanana sa atong tiyan, muna na yung ma-produce din sa atong mga antibodies, etc. But to make this story short, igsoon ko, ang atong immune system, nga once makasood ning kagawa, iyang atakihon ning particular nga army sa tong lawas nga gitawag nato white blood cells, dito na siya mo atake, no, inig atake niya kay numdum man mga kudita, no, magkudita ni maong kagaw nga gitawag natong HIV later on, mo ni siya mo mandar sud sa white blood cell, ignore niya ang white blood cell, la kapyaha ko nya paghimo og ingon nako kadaghan. Ang resulta, ma-depleted ang host nga cell nga white blood cell. Magsige sa produce pila kalibo, muburot ang white blood cell, mubuto, nga gitawag na mo sa medical term nga apoptosis. Inigbuto ana, katong nasud nga libo-libo ka mga bagong HIV, managanto sila kuyog sa blood vessels sa circulatory system, mangita na sila libo-libo, million-million ka mga HIV tibok
lawas. Ba mo may zone, ter? Nga, once ma-infected ang sa katao, within the next 48 hours, maka-infect siya 1 billion new cells every day. Nga, di gini siya muundang hantod mamatay ang pasyente. And the worst, inig kamatay sa pasyente, dili dahil mamatay ang HIV. Ang HIV will just die. Mamatay na siya 23 hours after pa. So, gusto ipasabot, Ana, Dok, once makasood na siya sa lawas, HIV once, HIV forever. Mm. Munay, forever. Atong timanan, good. So, adunay forever. Na, good. Ang HIV. Sa HIV. So, mutugin na itong immune, unya, acquired immune deficiency. Kay maguba na mga imong depensa, di nakakalaban sa mga sakit. Nya, daghamang kayong kalaban sa tao, ang pinakakumon, ang bakterya. Yung mga tao, sa may ilalan, Dok, dunay bakterya, basta kay dunay kaniang, dunay mga plima, dunay infeksyon, dunay yilo, plima, dunay yung nana, bakterial na ikaduha, ang ato mga kalaban ng mga protozoa, mga fungi, then, kantawag ani, mga ang pinakakuyaw, magyod ang mga viruses. Kanya, kaning HIV, nabilong na siya sa pamilya sa mga viruses, so maguba ang dipinsa. Imagine mo, Izono, naminaw, imagine mo ni sa kabay, nilupad ang atop, musud ang uwan, ang kainit, nilupad ang mga pultahan, nilupad ang bintana, ang resulta, musud gawas ang tanang mga pressure sa nature. Ang resulta, maguba, hinahinay ang panimalay, ilabi na ang structure, foundation sa panimalay, bungkag, kay wa man siya'y dipinsa. Ang resulta, manggawas ang mga nakadaiyang mga sakit, nga gitawag nato og syndrome. Now, usbon na itong zone, dili na niya tawag syndrome once doon na ay particular nga tambal aning sakita. Na ba yung mga tambal para anang sakita, Dok? Well, sir, the good thing is as early as 1987, the first nga gitaw na mog ARV, antiretroviral nga mga tambal, naana, nanggawas. But, ang pinaka, dito na mo nalimtan kay I was having my training there in Thailand at that time, kining Zidobudin, muna'y EZT, muna'y permiro dyan ni Gawas EZT in that year, nga after a year, so nidibilap mag-resistance ang mga pasyente. So, himo naglain, muna'y gitaw na mga cocktail na nga mga antiretroviral therapy. When you say cocktail, daghan sagul-sagul na. At least 3, 4, 5. Asa karon, Do? Pero karon ganyan to, I could remember my patients, no, as early as 2000, muinom siya unom sa buntag, unom sa gabi, maluoy ka. Kay kada tablet ani, doon na maging side effect. So, karon at least usa na lang. Yeah, to be taken sometimes 3 times a day, 9 once a day, depende sa kini ang viral load sa pasyente. Antiviral therapy. Or gitaw so, na mog pila ka tablet na, Dok? Karon usara. Karon usa na lang, ter. Usa na lang. Na mura bitog pinaagi sa anti TB na to nga naa ang 4 in 1. Bitawin ka ng mga regimen for 6 months or karon na man sila study karon nga ito reduce it to 2 months na lang. So Dok, kanang how much man ang tambal, Dok? Libre ni? Well, kung sumadahon gyud ang 1 year nga supply sa medicines there, pinakabarato will range from 110,000 to 140,000 per patient kada pasyente. Kada pasyente, pero libre na para pasyente, Dok? Depende sa pasyente ter. Depende. Na may mga pasyente nga well off, dili sila moadtog mga center dere, including sa doon pasyente sa auto medical center, di sila moadto dito, magpasupply lang sa directly sa drug company. Pero kung kalus Ginoo, libre pa man no, sa mga labinas mga batanon nga dili wala dili access, wala kwarta, di can go directly sa itong mga centers dere sa Cebu, sa Visayas, Cezal Visayas, ang atong yung sentro mao ang Don Vicente Soto Medical Center. Yes. So tanan-tanan can go to BSMMC. Southern Islands. Southern Islands. Okay, naanad man jud ko Southern Islands. Ganahan jud ko Southern Islands. So you can go. Kabaluman mo kung sino mo, no? Ang mga patients affected with HIV. So mao na nang Dok ang first wave, second wave, third wave. That's it. Usbo na to ang tulo ka waves, no? When it first appeared in the early 1980s, mo to'y first wave, na milungtad o halos na po katuig.
Nga ang una yung kaso, which appeared in countries like Europe, Asia, more than 90% sa mga infection na asa female to male transmission. Sa first wave na female to male. Male. Oh. Mm-hmm. Gani, ang sa Pilipinas at that time, sir, ang unang kaso sa Pilipinas, 1984. Mm-hmm. First wave na to, muna nga, atong gi kasukan ang mga sundao sa Amerika. Nga, naa sa mga military bases na itong, amo ni mga Amerikano, gadag, kagaw din sa Angeles City, gadag sa kagaw din sa Subicbe, sa Olongapo. So, ato lang giitsapira, nasuko po ng kinayahan. Pagka 1981, ibuto ang mga pinatubo, nang lupa silang tanan, after that, naggawas na po ang second wave. Ang second wave, mauna nga halos equal na ang gidaganon sa kaso sa HIV from lalaki sa lalaki, I mean babae, babae sa lalaki. But what we were worried at the time, in the late 90s, maong aksus, kung maabot ganin yung third wave, it will be the worst. Nga, ang may tabuan eh, completely reversal na giyod sa total number of cases, which it is happening now, nga 90 to 94% sa kaso sa HIV transmission naana sa male-to-male transmission. Gamay na lang kayo ang female-to-male o male-to-female. And this is the worst. Nga naming kog worst, kay these are the people manggod nga rich to heart to kanang the hardest to reach. Nagawas nga the hardest to reach, they are the hardest to change their lifestyle. These are the mga professionals educated. Yes. Mm. They are in the upper class. Yeah, kun tanaw na to, as you said sa imong ganinas the president nga dita sa amo lang nakita no wa pa ipagawas ni sister diyan ninyo. Makita nato kanang mga idara muning gitawag nato mga reproductive age. Mm. And productive age. Productive in the sense, muna na yung mga bata ang nagitrabaho. College na sila. No, na sila ay source of income. But at the same time, muna ang ngayon ang magsunag pamilya, sugunag minyo. So kung mga ego na sila as the early as late and the before sila musunag 20s, no, or mga infected na sila, yung manggawas ang mga simptomas, middle 20s, bait, madaot ang atong age bracket nga mauintay paglaom sa nasod in terms of economy. Nindot na kayo, Doc. Pero una, kita mo padayon sa atong programa, maminaw na tao og mga pahinumdum.